Hello guys, welcome to my vlog. Welcome to my vlog, The Wilski TV. Mga tubig recycle niya guys no. Nya. Tarawan mo dito kung sa'yo na o kung sa'yo mapalit na mo. Pero kinahanglan ka na, madala lang na mo guys. Kay bike naman mi guys. May sakyanan, may service. Busa. Okay kayo guys no. Mga tubig itong second street. Kung sa'yo na dito. Kay dugay-dugay na mi wala ka to. Parang recycle lang mi guys. Kaya ano. Dito na dyan mi madali-dalig kuhan. Sorry. Kana bantuan. Sa una dito pa mi sa nag-arkila pa mi guys. Dito na mi sa Kimball. Basta, sige guys, let's go. Okay. Ha? Let's go guys. Ngadto ra mi sa kan guys, recycle. Oh, mang, pensa mang. Hello guys daw. Hello guys. Nabibin ako guys oh. Ba't layo to? Di mo ito matag-bibra, dito layo. Aman. Let's go guys. Come on guys. Pagnono. Okay, ipanulak na. Ayan na. Dadita. Dadita lang. Wala ko kato na sa winter bro. Wala ka jata. Dadita lang. Maulog mo yung kwan ha. Katoon na ka dito sa kan? Charonak. Wow, wow. Wow, wow. Pati daw ko daddy. Uy. Louie daddy. Balik Noon sa gani ka sa una? Noon sa gani ka balik man kapon. Papug akat na kapata. Di agilan ka pun. Sino man? Sige lang kong phone. Ya. Kabay. Ya. Dapat mangin daddy ka na bulik. Ala na daddy. Dapat put Pulis. Kaya dami man. anak picture na bulik ko. Piu batay dada. Gotli kayo man. Kano na mo? Kaya nag-phone sila yung bike. Dami. Ya. Ang phone kay naaraman diri ang phone sa kong gibutang oh. Tama ba? Naka-record pa ba? Video pa. Tara. Louie daddy. Dami pun bag daddy. Hai, wakarimashita. Kapan ka bulik? Louie daddy. Uy, kuya gina. Dili daddy, Louie daddy. Uy. Guys, ato may recycle guys. Kay alam ito daw guys. Good morning. Gusto naman uma-uma. Mara na yung kahimtay din sa Japan guys. Eh, wala may license. Like bike rani. Lumutog ka at may maka-license ani guys. Kaya gamit yung kayo ang kay sakyanan guys. Kami nagnamot na kay mga anak nila guys. Kinala juga
may license sa inyong isa. Isa lang sa inyong pamilya para makasakyanan mo. Disod kayo kasi kung wala kayo sakyanan ka naman. Ito na ito pesa ni Karon. Ang ating recycle. Nagnahin may mapalit dito nga medyo bugat. Nga di makarga sa among bike. Di makarga sa among bike. Di ba? Gamit kayo sakyanan guys. Kung ano magsakyanan, ayaw nyo ng gabay. Kaya kung nakakay pamilya, abot pa na hanggang kuha rin nga dako-dako anak. Diretso na dako nga sakyanan. Sulod o walo ba na? Walo ka tao. O pulo ka tao. Mutabok tamang straight? Asa ta? Diba guys? Ano guys? Sabog na yung pikas. Ikaw na kung paano niya. Dili na ito dito. Pwede ba ito paano? Di ba sawa na dito ta? Sige ko? Sige. Yun di ko rin bawal ni. Waman ni magigunit ang cellphone, di ba? Yun ni ba di ko bawal kayo? Waman ni magigunit ang cellphone. Iba na magibutang. Pero katong ka, nasugatan ako magabi ilang. Wala ko napansin ko na to. Hunong mi guys, kaya na-train mo agi. Kaya matabok kami media. Para na-train guys. Isa lang ba ka-train? Ano pa isa ka-train guys? Basta di pa mo hunong ang tingog. Nga pa rin isa ka-train mo agi. Paligaw ka-train. Tugnaw pa siya gamay guys. Di na dyan kayo. Pero ma-feel ko yun yung katugnaw ba. Kung tag-edit ko guys, pwede kong edita guys ba. Kung wakayo aircon sa balay, hindi kaya guys. Tigid kayo. Mas pilihan pa na ako ng tugnaw. Hindi lang kayo tugnaw. Tumatama lang. Kaya yung tugnaw magod kayo guys, tipod kayo eh. Kung ano magod kayo. Okay, let's go. Ikaw naman. Ikaw na. Ano City Hall diri guys. Sa kunan ha. Ano lang kay delikado. Ano yung City Hall diri guys. Hangin dyan ay pagdamag no? No, wala kay busi bi. Kalo ni mo nalimtan. Ibig kalo nalimtan. Wala pa nagsugod og bulak mag no? Wala pa nagsugod og bulak. Alahay nga bulak. Bulak ba nang kuan? Nalimtan mo yung busi ba? Ano man, kalimot ka. Ano man ni kalo yung jacket guro. Naman, naka-record pa ba? Ha? Kita ni mo? Kasi ko palong ba?
Straight siya, tampuan. Straight ang yang, ano daw? Paglingan mo tulong ng likod. Asa to? Atong nang parking gud ang liguan nga kuan. Ito ilang balay. Oh. Naman na kuan. Tabaw na sa bidra. Ah, Gani. yung sa to likod? Babay, Yung nakakita. Ilang kilo sa baba. Lagi yung naghatas yung pagkaon. Siya na to? Adili? babay, babay. Dugo. Ah. Berat sini. Let's go. Tugno pag yun, Magno? Tugno pag yun, guys. Tugno ko. Yes, no. Pero pagkaliwan juga guys, huwag i-edit ang tugno. Hindi na juga yung tugno kayo. Hindi nakakalihok. Ay. Ito yung itong nawar na guys, kaya hindi nakakalihok ba? Nagbaga pag agsuot guys no. Nagtrabaho ka, nagbaga yung suot mo. Sigutod po ka, edit ko na bukas yung mga kayo. Baga may mong suot. Labang gitu na yung mga sakyanan guys. Kaya sa tawag kami. Pagkaya sila sa tungkol kaya ano. Sakyanan naman ay aircon, di ba? Naman ay heater. Bike lang hindi. Ay, tarong titog na naman. Tumulong din kayo, pero okay lagi ako guys. Kaysa tag-init. Ano yung init guys, yung grabe siguro. Sige pa yung basta tag-init na, grabe. Basta pag maghukas din guys. Ang kuhaan guys, ang trabaho guys, nakasipre na sa sulod no. Dili yung init sa adlaw guys. Hindi ka nang kalimuot baka nang kalimuot guys ba? Kasama construction. Init na sa adlaw na. Diri trabaho diri. Basta dili ka construction. Nara ka sulod. Ore na mga tao diri guys, Japan guys, kung mga tao nga gikan sa Pinas ug mari Japan. Matigid mo kuan gid ang muna gid panit ba. Kaya ano. Landong mo naging trabaho guys. Perti may landong nga niya. Singuton ka. Mo kuan gid ang imong panit. Usap yun, maputi yun ka. Labi na parang putiun pag nga pagkatao. Ang galing ng Pinas, maraming bani. Lagi. Pero na po yung mga guys nga. Basta pagpila na katuwing dito sa Japan guys. Ang ilahang panit. Parang maurag yan po guys, wala yung kausaban mo. Siguro kung ito mo guys sa Pinas. Ang mga ka diri, muno ang lang kagamay. Dili guys kay makoy mga kailan nga tumon gud ba. Parang dili kay sila kuan sa panit diri guys. Lagi sila Black Beauty gid.
The beauty yun guys. Medyo laylay at recycle guys sa 2nd Street. Kailan ako tuwig diri Japan guys. Kung ano katuwig diri. Kaya una naman bisa usawa no. Tanong mo, living yours na gid diri guys. Mapagin mi ka license. Kaya wala po mi nang sunada gud sa una gud. Wala dyan mi nang sunada pa kay nang sunada pa bisa una. Ano bisa kaya nandron. Ay 100% kung makakuha naman yung license. Kaya kami nang sunada sa una di. Karon bike lagi mi guys. Na, gusto namin mga eskwela, bigado na kayo guys. Kaya siyempre na kayo mga anak diri na nakuha naman naman sila guys. Na sa gasto ba na karon kayo na pa may mga problema ron guys. Bigado yung kayo guys kay na pa may mga bayro nun na pa may bayro nun tax yun na ba pero sa ganto guys okay rin siya guys parang laban lang yapon ta kaya naman Japan laban Japan kahit hindi mo yung dinarbaho guys na may paraan na nakaari din kay may dugong hapon wifi no nakaari din niya duhar ito ang mga anak muna ituha naman sa kinas ituha sa wifi no siya rin nakauli ini yung bunso na mo din ng tao sa Japan tulo na din sila na triggers na Tres Marias na sila guys hindi nga rin po guys kay tama na, deliver siya mag-bike lang siya mag-ano. Mag-bike lang, deliver. Pero wala yung maninda diri murag pera sa akong gibuhat sa una sa Pinas guys nga manurog pan. Wala diri. Kuan lang kanang pwesto lang. Naka-display lang sila. Labi na ka ng tingin Sakura. Oh, na yung mga display anak. Tak, kahinamdong ka to nak, katong mag-Sakura nak. Wala rin bataan, di ba? Wala ni uni akong baby guys. Gamay pa siya ito. Liga yun dili pagtigsakura guys kaya ano. Ha? Naka-istorya mang? Liga dili pagtigsakura guys kaya nalagay mga tinutunda. Na, construction din sila guys. Kini construction guys, naharap na sila sa gawas ng trabaho na depende na kanang magkuha ng building. Timbog na huwag tag-init guys. Lagi sila sa gawas guys. Yan, simple. Ano kayo na no? Timbog na itong lawa guys. Nara na sila dyan sa kuwan guys. May trabaho sa gawas. Siyempre, tungod sa tugnaw, may musuoto na guys. Baga pa, jacket na baga. Diba? Musuot ng nipis. Tapos karoon no. Hindi yun kaya na siya yung tugnaw guys. Pero tama lang ka kung ako nasuot. Pero lapos guys sa panin guys. Kasabot guys. Tugnaw gid pang tugnaw na. Pag tag-init na, grabe kainit na guys.
Pero laban ka pa guys. Labi nagdoon na kahit mga pamilya. Lamang tong doon naman kay pamilya pero nagko na tanan man, narbaho na. Lamang kayo na guys. Kaya nang pinabangay ba? Siyempre, kailangan na maging matabang sa imuhang mga magpapa o sa mga igsoon. Naman mo din tanan. Pero, dili nga sa kwarta ka, tabagan ka sa kwarta. Eh, gana na yung mga bayarunod, bill, ano ba? O, kaon, may problema sa pag ikaw ra isa mga sa pagkaon. Pero sana kay trabaho ha, kaya naman mo na. Kaya naman mo na, basta kay nakay trabaho. Pero sana eh, dili ha. Kaya mga pero nandun diri guys. Kaya rin mo pag nakay trabaho. Maglisod lang ka diri kung wala kay trabaho kay wag gyud mahatag si mo kay mga relative. Oh, bisag piso guys, wag gyud. Bisag itlog. Wala yung mahatag si mga guys sa tinuod lang. Mas napasiguro yung mahatag sa Pinas kung ikaw wala. Diri na yung mga balay katapad diri. Pero mura na pag wala guys kay ano. Sarado, close, karni. Eh, labi na ko sa trabaho dyan. Ano, di para sa Pinas nga nakasilingan, bisan pag di mo kailaw. Mapansin di mo, di ba? Kay plat mo ng bike. Plat lagi maligid mag. Walang hangin guys, ang gulid. Sabi niya guys, palit ito na guys. Palit ito dito na. Na bill. Naka-bill sa cellphone. Ano gini mo, bayaran ka na bulan. Naka-bill na sa buhang balay. Bayaran gini mo ka na bulan. Diba? Yan. Kung maipas na yung buhang balay, nakakibayad sa balay. Diba? Really naman ang maipas na. Kuha dyan big balay guys. Kaya gusto kayo kung permita ng arkila. Hindi mato sa itang bayad. Diskarte lang pa naman at guys ba? Mga anak, magkakop na din sila. Kung diha sila gusto, diha git sila. Ano? Guys. Tumatawa ako. Hindi nga guys sa bahay. Tagsarap po din sa makagawas. Pag-aral-aral yung sunod. Labi na pag-edit guys. Sana po yung matagod lang. Kaya lagi kayo. Lingaw guys sa singkamot. Hagi ko sa anino ba? Kita niya. Kita niya yung kabot, wala na. Wala na lakon sa adlaw. Ano yung Japan guys, pwede yung minawa guys. Pero pag dito ka sa mga mall, na dito tanong tao, halos po dagat tao yun. So, sama na guys, kaya wala mag-recycle no, tugpuyan ang mga apartment. Pan guys. Ano? Nila agad bago bisa maligo ito guys. Labi kayo kung pabino ito, baka init man no. Na, siyempre init. Igang ba igang. Na. Na itong recycle kayo bubugnaw guys. Ay ito talagang inita. No. Ito inita eh. Huwag na ako.
Tubog na guys. Naman ito tigulang ni doon sa kuha guys. Iya akong gipagutana. Siguro tuon niya nga. Nagtrabaho ko dito niya. Hindi ko makaranay mo guys. Siguro na nato siya pagutana ba? Sa ikaw na to niya. Nabat na guys rin. Grabe. Ayo, iinit akong lawas lagi ito guys. Ulaw ko guys, kaya ano, ang tao ko. Masa mas? Inom ko. Itawa na pa akong basket guys. Sa'yo, balitan be. Niya na lang gawas. Ay, tubig. Abi mani. Wala ko'y money diri ki, oh. Oo. Mani. Mana gini sunod niya akong pag-kyuki. Oh, wala na. Oh, tambal na sa kabuhi, oh. White flower. Oh, white flower na lang na guys, oh. Susi. Wala dyan yung money. Yata na ako ng tubig ko ang Family Mart. Wala dyan. Wala ko'y pang break time na yung Juk. wala ang Diyos na masama. Wala na. Nabay mani, tawa daw, nabaloy. Wala yung mani guys. Meron niya ako pang kyuki. Pagod ni Chua. Chua. Sipa? Sipa, tinanong ko na ni. Chua. Nasay? Ano say? Sansay? Sangsay. Sangsay. Kawaii ne. Arigato na. Arigato. Gaanta kang mani. Mang, gaanta kang mani. May bike niyo, Mang. Pares sa bike niyo. Wow, bye. Bye. Everything. Hindi magi. Sige na, pagkakanan dito. Go. Pag-alcohol na dito. Alam yung walo po. Pero doon siya. Ibay po. Walo lang. Ano yung power bank dari ba? Gusto pa ko mapalit ato man. Napatay budget naman. Kini mo? Ay, baba siya. 800 na lang sa ano. Ay, 500 naman po na ini. 500. Sinani nito, mahalo. 1,032. Sobrang ginani ito, mga bateri. At saan na? Tanawa daw. Tanawa. Tanawa na ito daw. Daw. Kana? Phone. Cellphone ni? Ayo, cellphone. Wala kay cellphone. Ito sa dito. Daddy. Gusto ko magpalit ano guys. 1,000. Unsa na siya? Dry? Oga? Kana? Pero gabi. Pila ka kilo? Gamay man yun. Gamay gamay dito. Gamay lang dito. Wala. Yun na pagkada ko. Tawa yung palitan na. O ba si cellphone? Balik na to. Balik. Magkuhan sa tag cellphone di mo. Butasan na da. Butasan na da. Balik na da kay. Baby ako. Ba't saan mo pagkuhan? Ano ito ako napalit naman. Pero kini 500 per dito siguro iba di power bank 10,000 nandirita nak ibalik di ba ito? Wapa mo guys cellphone kasunod na pag nakay cellphone ito yung ano ito asawa na palitan ito guys naka na mong power bank guys pero gusto pa ko yung headset guys. Ay, ganun headset yung earphone ba? Kana Ito kong ba, baby, dalaon na doon. kana kong murag na sa mic guys. Asa? Tuto
Oh. Deh, ay sabi. Tuto ka ano de. Oh, lagi. Bisa di siya. Tuto ka ano de. Oh, headphone, gitar. Sa gitar sa mic. Tuto ka. Hindi siya pag karaoke guys, di ba? Uy, ayun no. Ayun, sa ano. Ang tuto ka ane. Tagpila ni. Ban. Na naman ka dito. Ala. Nume man na. Oh, ay sa, yun na, mami, unya na. Di, unya na, kaya si mami ra mo palit, anak. Lagi, si mami ra gani. Ba. Ay, murag ba ni, oh. Itong murag ampli ba? Ay, sige. Phone. Isa man. Dili tuto ka ato ni. Oh, doon si mami ron, tara. Pagkita si mami gani. Ano yung recycle na ito, guys. Tara. Yan wala. Diri sa tao. Loh, sadi. Ano? Masa, tanong sa tani. Hindi mo, sadi. Mahal pa, 9,000. Bluetooth. Sabi. Ganito na kikuha na. Sabi. Ano, bata ka. Ano tanaw mo Ya, Rabi, tanda sa taba. Ito yung boss diri yung kwan ba. Pero murag daot ito siya. Oh, sa dibi bubu biho. Tuto ka anak do. Bubu ba na eh. Pangit na eh. Ya, Rabi, tanda niyo. Mo distansya o kaan guys ba. Kaya nakasalayo kung siyang istorya madungog yapon ka bisang pag layo wala ba steady box dito ako bala na sana sabi buka ni ko bibi wala din tawag yung palit kasi mahal lagi bukat lagi. Tuto ka ano de. Za. Ano? Doon naman ka na dito daghan bi. Pakita na to daghan kayo to dito sa balay. Tuto ka ano. Speaker. Tuto ka ano do. Lah, murag mo ano ni Awal de. Ay, pila na? One. One lang. One lang yun na. Adik na bayad. Yan o. Bayad mo. May tayo money din no. Nakamami ang money. Ito si mami. Ito na si mami niya. Ito mami. Dito, good. Ay, sa bandiri. Tanas ako diri pagkidali, bi. Wag ko yung katarong. Kunyara, alisa. Tanas ako niyo. Saan ni? Saan ka na bataan niyo, Saan ba nawala itong bluetooth diri? Nawala itong bluetooth diri na. Katunda ko enak. Pagpili na. Pagpili na Pagpili na dia. Manilan dadi. Manilan. Asa? Ani. Daw. Ay, dili. Cards na? Cards? Manilan. Lako, kita ka na pila ni. One. Ay, na naman ka dinagkanak. Dito na, sa kwan. Ay, na si mami ano niya. Tagpila na. Mahal man ay. Jara niya. Sige. Alis na diri. Ali diri. Semua ka ni mo ay. Mugat dadi. Mugat. Mugat ni. Pila ni Dabi? Lako, tong 1,000. Tong 1,000 may nak. Ay, sali. Sali guys.
Pindot lagi ni. Okay. Kuraan. Ni bukat man ako rin dala ni bukat man bisi magbi. Uy, cocok ka ani. Loh, ayaw nak. Tara magkala dagan eh. Sa gitar ba ni? Gitar amplifier. Ini pun gitar pun amplifier. Nah kayak gitar, pwede ka na. Ade, bilhin mo model. Limot ko ba? Cellphone ba nito guys? Cellphone. Uy, ayaw! Ayaw pagpindot! Laka, sige. Kurtanan ako eh. Pindot ka. Nakita tag-headset din eh. Baratuhan lang. Kadugang na to ka. Ay, akong kamat lagi na. Ay. Wala pa rin. Ako po yung headset na. Ay, na ito 5,000 sa libos. Pila ka distansya. Ay, siya pagkita ka na. Distansya siya ba? Closing. Bisa nak sebuka naman ako eh. Tapi 2 ke 8. Okay. Okay. Sebuka naman. Ulit na ka eh. Bahala no. 2 ke 8. 7,900. Sebuka pa naman eh. Madutut mo. Pagka kabalong. Lebih, ayaw pagpindot lagi dia. Bataan yun. Ayaw lagi pagpislit-pislit na batay. Tara, pinaw si Mami. Tara, Mi. Tara. Amat kung paliton ba ni imuhang kuhan, imong gikan. Diyan paliton ba? Bahala ka. O, mau gali. Paghulat gali. Ito, Mi. Bos. Siyempre naman eh, siya ikuhan do. Anong pinaka-distansya ba? Makabaluan eh. Distansya. Dili Sana pila ka meters. Balik dito, bilin to. So, bilin na dia. Bisa asa. Pero na lang imuhang kung ano yung dulaan palitan eh. So, dito ta. Pakita natin si Mami. Dito ta lagi. Nana mami dala. Ano ba ito? Unabad na rin. Ano yun? Dili daw. Wala na. Sige, tawagan daw. Mami! Sige, di ba ulaw na hindi mataan. Me! Na ako'y palitan na eh. Balik ka ani me. Toy. Sa? Tara, Mami. Sige, tawagan. Tawagan na yun. Pwede siya naman, At bungkat niya, tanaw na kun. Wala lang yung itong gidala ang power bank kay. Tag 1,000 dito kapin. Palitan mo na? Para ito naligid-ligid. Isa na pilihan eh. Siya. Ang kabalong ka nga naligid-ligid. Ampot lagi. Huwag ko ano. Abigin ako ganang munika-munika na. Ginan ako nga naman ka na sa balay. Mami, please ko ato, mami. Ya, lumay man na. Oh, nara ko diri. Tari. Dili ka. Dito ko diri tara diri sa patulan na. Sa kan. Dito na diri. Udah, Bi. Udah. Oh. Mana lang. Pantalon, Bi.
Sabi. Agak aku kamu tepi ang na ba. Ko diri ko pa jacket guys. Diri oh. Kaya trabaho rin ako ba kay tuntog na butog. Guys, ay lagi ana bi. Sapatosan to bi. Mga relo guys, oh. Ano yung ko, no? 4,000. G-Sack ba, no? Gusto pero mga pero karo guys. Ito tayo silpa sa muka pa rin bataan. Idot lagi ni B. Ito lang ito B. Mahal ito ko talo rin. Idot siya mo talo rin. Pero mahal rin. Ito 3,000, oh. Pag dancer, oh. Kira ito na idot yung gabay. 8,000, oh. Diba yung pwede? Design. Ito na, yung ringkot, eh. Ito ito mga jacket, no? Oo. Tag-edit na maro, guys. Tara. Oh, dito na pagka. Jarang kita sa dirigan. Patos na baratuhan lang. Dagan mo ito. Patos pa. Taan ini mabuta ka pilih bukan. Dabi. Sige. Sige. Esok mo. Atimpay, oh. Bila ni? Uy, 2,900 na mo. Ibay ka na. Agay sa muka. Agay! Sabi. Ay, saba. Tara, ay. Ay, ito si mami trapitan to. Uy, kaluhag ba niyo mo bata? Ito na mami, oh. Wala na itong bluetooth dito kada ko, no? Ay, palit tayo pa ni. Ilan ni? 500 lang. Depende sa mga itong init na gano. Pwede ra ka di ka mukalo. Hindi nila gumita, no? Pwede, napatay ka naman? Palito ka naman? Oo. Hindi pa kayo. Hindi pa man. Sudan, anak. Kuan. Nike. Dili Nike eh. What na ni? Hindi ka ate. Kiri lang. Ito, pwede pa rin. Sila na. 500. 500. Oo. Size na. Ay, size ba? Kapan siya? Patunga di. Ano lang. Kaya mo gunis ha? Tag-edit na ba? Diba? Ano lang di mo? Okay. Oh. Mutar na dre ha? Ha? Ano? Dindot na ka ate? Bagay na sa ate ba? Kaya ano? Tangkad siya ate. Hawa na bi. Ali bi, direta lakalaka tabi. Let's go. Sige, di ko lakalaka ta ba? Ano yung mga bata oh. Hanga ka kaluoy. Hanga ka bi. Hangak mo na siya man. O ayaw lang pagluwag na. Dala ka mami bi ha. Dala na si mga bata. Konnichiwa. Konnichiwa. Ito yung Bluetooth sa una guys. Dako ngayon. Wala pa naman. Yun sarili.
Ito. CPU niya tadi. Di ba kalapat? Ada berapa CPU? Sampai di sini. Sampai di sini sempat. Bukan. Ada nang beres ulit. Aduh, lupa deh. Silpon yang ini. Sini silpon. Headset ternyata. Sini. Wifi. Ini. Yes. Ini ada counter guys. Duh, saya kelab. Gitu. Loh. Tak lagi ni. Bila ni? Eh, 6,000 mahal aku ni. Tidak tu for belagu. Ini tu. Dia nak pang iPhone. Layak mau pang iPhone guys. Android memang kan ada. Nanti. Sudah juga. Sudah dia tak kuat. Jadi palit. Kalau mana pang Android lagi. Dah kan pang iPhone. Mahal kaya ni. Oh, kabalo na niya pang iPhone. Pwede din siya ba? Kabalo saya kalau bisa jadi diberi saya. So, bisa dipasang tu kwarta guys. Sayang pwede pa vlog oh. Kuha na ni, dili na ni. Nung kuha pag video DJI. Naman ko nagamit, nara dito. Hatag ko to, kasi gusto ito. DJI na DJI. MP3. MP3. Itu tuh, jadi deg sounds tuh. Ini. Untuk speaker sih. Jadi. Speaker para bass, speaker dong. Apa ini? Bisa di speaker. Ini buat banyak sih. Ini. Apa balok? Mau ke balok ni guys. Sayang. Sure. Sini. Mana lagi saya silpon. Kemudian semua kena study kan. So, kabalo to guys.
gusto ko lang mapalit ko na, di ba nga? Lagi ka na. Distansya ba ang ikuan? Kasi na, 1 meter. 2 meters. Yun na guys, di ba na yun na. 1 meter, 2 meters. Hindi na actually. Kapalo-alit naman. Siguro daghan juga ulit binigis ba? Pero gusto ko itong pan. GVC. Ito na ko kan. Kano na ay piratong Beats na ako na headset, airpods ba. Pero siguro layo itong kuang guys ba. Kaya gibidyohan ko sa masawa. Naman ang airpod na sa mga namama sa dungan ba. Kaya naalang sa dungan. Kaya pagkuhan ako. Dapat ka mga tingog dito guys. Ito sounds color. Ito sunod na grid. Ano ka rin? Boss na yun. Boss. Sino siya? Ito ba na ano? Kamera. Ang vlog. Ang vlog guys oh. Pero yung kamera oh. Wala siyang bulletin. Ay, nakapunta ko kung isa kalayo ba? Isa ka distansya. Mahal din mga call guys. Headset guys. Ay, earphone. Mahal pa eh. Cycle ay ano. Mahal na yan. 5,000 no. 5,000 ang pinapakot. Oh. Wala ko kwarta, palit ko dito ng boss. Lab. Ayan, dito. GVC. Charger siguro. Wala pero wala. Kaya lang parang boss ako. Palit din ito? Ang naman ko ikaw palitan ng boss nga ka ni earphone. Tunga ta. Tunga ka? Nama mo ko 6,000 yata ito. Tanaw sa agwan. Di, wala mo gigitunggan.
Harap ito tayo tagbaratod. Nagdadot siguro na guys ay. Boss. Dragon 600. Malay tayo kung okay na siya. Sama bi. Dito sa taman, taman. Ay, dyan na. Wala to ng tagama to dito ha. Ha? Oh. Balik diri. Yan na. Ano, sakay mo kaday. Tamad kay kamu lakaw. Mahal pa rin. Dala tax kay 6,000 po. Boss mo buto. Balin. Ito, naman ang ikota. Isang laro naman ka. Ano mo kay 6,000 rin. Hira na lang, no? No? Hira lang pa. Balin daddy. Balin daddy. Balin. Balid. Giri? Balin. Uh. Dili. Dili. Asa rapit? Dili ba? Asa ramang? Ito. Asa balid gini? Dili. Ito. Dari anak. Anak. Ay, jadi palit ni mami ni mo hang palit. Basta mo palit pa kag lahi. Tama na di siya kay kuan baya na. Tana lang ka diha, sige. Ferrari RC car. Jadi guys, Ferrari. Na ako yung dako ito na palit ani. Pero di lang to yung battery niya. Dili tagkuhan pa ka ng mga battery na LiPo. Mga nanagod lahi lang. Version lang niya. Ato lang TV. Naman ikaw. Remote. Alam mo. Dili, siya lagi nagkuha na. Tingala ko nga pagkuha na ko nga, alsa naman siya. Wagi ko kabalo nga scooter nila na pagkuha na ko, pag alsa ni mo, pag ana. Tingala ko, bili na. Siya na. Bubun man eh. Bili na. Momo. Nabala ka mo na. Tuto ka ng airplane. Plate. Yeah. Daw. Hey, airplane yun. Ulit ka Pinas. Sakit na. Ulit ka Pinas. Tandala be. Palit to na ano. Ay, cambio lang na ito ni. Cambio lang ni. Mahal ba yan eh? Anak. Sige, low ipod eh. Hatag na lang akong maming gusing. Palit kong kuan. Sige.
Ayan na. Parito na kong kuwan guys. Hatag ko og kusing. Kay na po ko singit pag break time. Pwede na lang ako mag break time eh. Paano ko yung pagkapi? No? Mapapang kape guys. Sana. Uhaw pa rin sa Tut. Operator. Oh yay. Wala pa nga yun. Wala rin. Sa kalapad. Wala rin. Uy. 6,000. Para sulit. Sini. Iro. Ito eh. Receipt. 6,000. 6,000? 3,000. Ano nga ba ito? Uy, ay pagluwag na anak. Mahulog ka. Tara. Palitan ako na. Boss nga. Saan? Sa tuig gani. Tuig sa... Wala ganyan ka matang. Oh. Isa man. Baba ka? Nakakita ka. Ini may speaker ni guys. Barato na lang yun. Dito. Bluetooth yata ni Bluetooth. 3,000 lang. 4,000. TV dako. Uy, TV dako. Ay, nani to? May speaker o TV ba? May speaker. Mahal ba yung kalapad o? Ito kalapad o 2,000 Mahal ito. Baby dako. Baby dako. Baby dako. Baby dako. Uy, ay sa pagluwag ba? Ay sa pagluwag na. Mami! Oh, mami. Ano? Mami! Mami! Ano ba si mami? Mami! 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 Ano ito ka balong ka? Mami! Uy, ayun lagi. Ano ka ba? Tuwad ka? Mami! Tara. Ay, isa di. Isa di do. Isa. Mami! Ay. Mami! Spot. Mami! Matuwad ka lagi. Ito ka ato lelor, oh. Ito ka ato lelor. Isa. Ato lelor. Isa. Ato lelor ba? Roller? Ya. Tacho. Isa. Tacho. Hindi? Ya. Isa rin na. Lah. Ito ni. Nabot. Siya na. Ikaw naman nagkuha na. Siya rin na. Siya rin. iPhone. Uy! Nabot-buot kami. Takot ako ba? Ha? Takot. Dako na ka? Takot na mo. Takot naman do. Uy, ako ba na? Siya rin. Pun. iPhone 13 ba ni? Wala ito iPhone 13. Alo, lagun. Eh, Dilap. layon. Ito. Ayun. Oh, layon na. Ay.
Pangit mo na, Bi. Ayan na, Bi. Lahat mo na, Bi. Tara, pagkita natin, Mami. Kaya palito itong headset nga, kontra. Yun na. Tanong natin yung formato balik guys. Kaya mahal ba yung 5,000. 6,000 din na tax. Oh, di bagay de dai, bele dolay, di dai, dablo. Pero meron na iyahan ko ano. Wala na siya bala-bala. Kaya Bagay de dai, abe, inak ko daw. kasi yung charger niya. PC. Type-C. Inak ko tubig, itay. Ah, tubig oh. Itay. Masarapit. Itay. Kamot? Masarapit. Eh. Ipit ka. Dara, tubig. Sorry na. Sorry na. May pa matulog ka diya. Huwag ka magsulti nga ipit imong kamot. Lima lang? Dulang pa. Last ba last? Last oh. Tawag si Mami. Kini lang sulod, Bi. Tulog ka na, Bi. Okay, para pagkuhan. Di ka katugol sa bike. Tulog na, close your eyes na. Tawag si Mami. Tawag ka. Daddy. Ayun lagi ano, Bi. Kibatuan ka, Bi. Ihulog ka kayo, mabili na, wala na. Wala si Mami, Bi. Andra na, Mami, oh. Tawag ka, Mami. Ay, lagi ko hulog na, mawala na. Mang, wala ba ni siya mga pajama kayo ko, Mang, no? Dagko, Mang. Kiyumi ba? Ito ka anak do me. Pajama. Kino, Mang, sigo na siya. Wala siya mga dagko ngayon di Mang ba? Kaya ikaw ng Kimi? Ano daw? Pero naman na. Oh, okay na ni siya, Mang. Oh, Yung mami. okay na ni siya. Kaya kung taas siya, tubo pa yan siya, no? Kini mo gamay. Partner mo na pang 900. Oh, sige, kini. Oh, Yan. igo. Ay, sukod ay. Bisa ka ate na. Ako ba na tanan? Oh, mo na tanan. Kini kisa ni. Na tanan. Kisa ni. Ako ba na tanan me? Kasi mo pang? Ay, marabat. Ano nga ni ko itong kanapod kay ano. Wow, tuto ka anime. Tuto ka anime. Ano ni Mang? Dili ako ba na? Kaya kung mga kuan Mang, los, mga kuan. Tat lang. Tuto ka Ano ni ba? Oh? Ay, payat mo ni. No? Kung payat mo ni. Itaas mo. Laman. Bagay ipay na ka. Kini Mang. Oh. Mang. Tuto ka anime. Sigo na siya, Mang. Mang, sigo na siya, Mang. Gamay, no?
No? Ah. Psst. Gamay no? Oh, ayo, sa taas ba? Yun na ni mga biyo? Kini bang? Ini dako mana? Pwede na magdako. Tubo, magkataas pa baya ka. Tulog na, sige na. Close your eyes na. Close your eyes na. Sige na. Oh, ulit mo oh. Uy, isang pamalit na to. Ako to nunit. Ito. Rame. Sige sa nabi. Buhan nabi. Ya. Mame. Niantar pa bang? Ano? Baik gak ini? Wow. Do. Sangit na ito nabi. Nabi. Ako ni. Oh, buhan lagi ni. Wow lagi. Nice lagi ni Bing. Ako ba nak nunit? Oh, ikaw gunit. Sangit na ha. Ay, mukha pag di ka to. Mahal man to. Ako pang break time. Hindi, alanganin ka kay man. Ay, diba? Hindi ba siya ito guba kaya 5,000 mo to 6,000 dollar tax. Ako ba nak me? Puro naman, ingat ka na na. Ayaw na, Bi. Ayaw ko na bagus. Oh, sige. Kay ubad pangit. Okay, baby na tanan, Bi, ha? Okay, tala, kau na tayo dito, Bi. Kau na tayo dito, tra. Ako naman yung ipahimugtan. Ta. Sabukan mami, takarang istorya, no? Okay. Tara, let's go. Da, kaya katogan mo ka, tulog ka dia. Sandig anak, berikan. Tolong na, bibiku. Op, ayaw na ibu ulo, ha? Gusto ka itong kuhan, Bi? Kita na dire, Bi. Kini, Bi, oh. Sudah, Bi, oh. Gusto ka ni, Bi? Kini, Bi, oh. Instant ba, pan TikTok. Kini, pan TikTok. TikTok ka ni, Bi. Gusto ka na? TikTok. Jadi. Ayo. May cellphone. Tutukaan hindi. Bukat mo ni, Bi. Bakal mahulog. Tagakan pa yung mga ni tiil. Nah, tipara, Bi. Tipara. Daw? Tipara, oh. Kapa. Tipara, Jud. Nah, Daw open daw? open na to, ha? Ya. Tipara lagi ni. Daw? Loh. Ya. Loh. Ya. Loh. Isa. Murag na sounds ba? Daw? Isa. Sony. Murag na sounds, guys. Murag Bluetooth siya, guys. Daw? Ano ba yung sounds na Sony. Murag na speaker ba? Isa. May lagi charger. Sa TV? Sounds TV?
Saan TV dili? Ano ba sa ikon? Ano siya? Saan rin siya? Ruby? Sorry. Saan? Wala ba isa sa kanan yun? Pero, nabay memory. Ini. Ini naman. Walang ganda sounds, guys. Good. Jeremy. Bobby. Sounds TV dili. Dili no? Isa ba? Nandiyan. Na-confuse ko. Uy, mabuak di. Ano? Ay, basig ko ani, B. Kanagog, pasalida no. 3G. Ano ba? 3G. Kanang, araw na yun, nakabutang dili. Ano ba? Nasansa ko ha. Klaro. Ano ba? Made in China. Asa? Jadi. Uy, kodik ni mo sa kano. Nasa kodik ko. Pero. Be, kodik na di mo diri, be. Sikas. Jadi. Saya makan akan ko adu. Ito. Apa be? Ada ni. Okay. Angin dyan. Lolo mana? Lolo. Ha? Lolo mana? Lolo. Lolo mana? Dede. Lolo, pang lolo? Ya. Lolo mana? Dede. Sabat bisa ni. Sabat masih peras ni sa katong gipalit na ko. Yung kan. Ay, pagluhag bi kay madon si Mami. Napalitan mo ang airplane mo? Nagano kong kuhan guys. Sabat na ni, masabat na ni. Kasi pag salida ko, ng kuhan. Sa dibi? Portable mobile phone printer. Printer ba dibi? Dito tabi, dibi. Dito mo ko no. Eh, mawala din mana di na nato ni madala. Dito ta dire guys, saka guys. Unca ka ni ha. Tanya. Ano Mami? Ada apa? Tanawa diha ko buhagi si Mami ha tawaga. Okay? Lagi na? Dede. Oh. Ano mami? Si Mami asa man? Ano gile? Hulat na Mami ha. Di. Hulat na Mami ha. Kami? Betul. Dede. Ha? Asa man? Diyan na. Tanang na to.
Isa ayun luwag ni bi. Ayun luwag bi kay kuan ni kami. Sorry bi. Ay, makuan ka ba? Kanan ako eh. Ini earpad. Ini sa kapon. Tulog na. Tulog na. Tulog na ba? Adrabi o, awa be. Ano na kung yun mo be? Ano ba? Eh, walang isa. Dua na lang, wala ng isa. Dua na lang. Ibutang ko di mo, mag-TikTok ka. Yeah. Pero guba naman ito na eh. Guba na siya be. Tawag ka mami, sige ti. Mame. Me. Mame, me. Mame, me. Mame. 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 Mame, mame. Mame. Mame, me. Mame. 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 Mame, me. Mame. Mame, me. Mame. Mame, me. Mame. Mame, me. Hello sa, dyan na. Mawagin ito si mami dire ron. Bus. Oh, kabalo. Pila ka pa rin guys. Dito iga. Pagluhag kayo ba? Pagka... tara na. Tara na. Tara na. Tayo niya. Ito kabalo sa daot to. PC niya tayo pang taxi. Baba ko din. Baba ka? Nasa ka to? Dili, dili lang. Dili lang ka. Sige, hali. Tuto ka, dili oh. Tuto ka, ano. Hali baba na. Pag-gitar mo na, Bi. Aka ba? Hindi? Ya. Aka, anak. Pag-gitar mo na. Tingog di sounds ni. Tuto ka, ato ulit. Yung cellphone ko sa tag 1,000 na lang guys. Android Galaxy. Pero na old. Hindi sa kalakal mo rin lang. Di ka ni, pangit no. Eh. Ato blue. Tuto ka, ato blue oh. Tuto ka. Ay, ano ba? Muna sa'yo nanay oh. Ano ba? Ano? Tawa na rin. Tuto ka, ato blue. Ato oh. Asa man? Ato blue. Hindi na. Tuto ka, ato blue. Isa, chuta mati. Tuto ka, ato blue ba? Tuto ka, ato blue. Yak, hug. Ano, yak. Tuto ka, ato. Hindi? Dili ato. Anak. Hindi? Dili ato. Hindi? Hindi? Dili. Ato ba?
Dili, dokter ale. Unsa man? Kato dala. Unsa color? Dili mo to. Lamay. Bluetooth. Oh, Unsa? ulik. Ini? Dili ato. Ini? Ato. Ini? Dili ato ulik. Green? Dili ato. Ini? Ya. Cari ni. Dili. Umat cari. Kita kabalo na oh. Kita kabalo na. Open. Uy, close na eh. Sa pagka, di ka pwede mag-open na. No? Iyak, beri kata ning anak ba? Anak na sa baba na ba? Yak, sekali na. Nahan ka na. Dili. Oh, diba? Tawag ka si mami balik. Tawag ka mami. Mami. Mami, ma. Mami. Tara mami. Dili. Tara, nasa yung likod. Dili. Tro. Dili. Nang nasa yung likod, padulang si mami. Tro, mami. Tro. Ata. Tro. Tawag ka daw. Mami. Luto-luto ni guys. Luto-luto. Basta ka ng luto pada. Luto. Lahat ko din. Serada. Nawala si mami. Tawag ka. Mami. Mama. Mami, ma. Mami. Mami. Ito daw. Nasa? Ito daw yun. Dila. Dire? Turo oh. Turo. Okay lah. Mami. Mami. Mami, mami. Yan naman. Voice record daw. Ano? Tuto ka, anak. Umat, sorry. Mau kabalo. Hatag mami bi. Perasa ko mo tanaw. Ito ka nag-cellphone na dili. Tuto ka to $8. Mahal ba yan? 8,000. $8 ba? Dade. De. Hmm. Dade. Tuto ka to. Dili. De. Iba tayo na nag-cellphone ba? Tanawa. Yung magnet ng cellphone daw. Masunod-sunod siya mo. Ha? Wala lagi? Dade. Dade. Loh. Sige lang naman, bata. Kini be, gusto ni be? Ya. Dabi sa. Mahal ba yan? Ayan na, tag 700, mahal kayo. Ato ko, bog de. Bok, wala. Bog. Bog, dade. Oh. Bog ba? Abre bog. Wala may bok na uwan. Bog. Ay na mami niya. Pili mami niya. Me. Tapos me. Bog ba? Lumin ko dili. Drawing siya. Drawing siya man. 700 ba naman? Asa, palitan na daw.
Oh, pwede na siya ano. Ano na siya mang? Yan ano ni mo. Bakyaw na siya. Kini. Bakit nga, ini kuwala po sa tubig. Butag? Ha? Dito na pagka magwagbaldi, ano pa di mo? Palita ni. Nga, magkita na tagos ka ng taas ba? Kaya para ikaw ano. Pila ni? Tama, magiging na. Kita ka. Palito ito rin sa isda, Bi. Dito, oh. Ya. Oh, balik ni. Pangit ni. Uy, ako ko buk. Ako ko buk, Daddy. Bok. Ya. Bok. Loh. Pangit. Ako ko buk. Kita pa ta. Kita pa tagbok. Ito ba naman color ka dito? Nanabog dili. Nanabog dilo. Palita na. Mami, uwa. Palito ito naman. Ha? Palito ito. Masing karaan ito nga boss to. Uka ko dyan. Ha? Uka? Suka ka? Yak. May piyo lagi. Masing giigag ka. Piyo, berito jacket mo, pi. Uy, oh, ikaw lang doon ane. Kay ko dala. Oh. Pwede. Ba't nibili lang natin, di ba? Dili. Naman, palitan niya naman, awang. Mang. Oh, malagi kayo, 700. Walay mani si mami, di kulang. Ana. Ana, ano ba man to? Oh, sige. Ito ni. Abo. Ay, sa pagluhag. Abo. Gani, ay, sa kayo pagluhag. Lagi. Abo. Baga. Mag-isuot na mami ni mo, eh. Abe. Abe to. Ato to. Ibutan ako ni sa ilalong. Kaya maglisod kong dala ato. Tama ba? Tama. Pag kumain balik, ito ako dito ha. Tatanaw na nagbalik. Hey, can't you see you belong to me? Wala ka na nakabutang ba nga kaysa ng 4-5. Yun na bita na ito. Wala ka na nakabutang. Usa siya ka layo makakudik. Hindi wala pa dribi. Mahal ba yun? Wala tayo pang break time. Isa ito pang break time. Napalitan ako na pang break time. Sa ako na ako ni. Saan dia wala ang po siya kan GBL Type C ba ang kan may mga batang Type C na charger.
Kasi ito mangitay ka ng ganay ka ng kabutang nga. For 42. Ikaw pa na rin guys. Telescope na nakikita na agay. Saan siya kalayo? Siya kalayo siya mo. Dago ay mo sagap ba? No, ito ka ba lang? Gusto lang kong ganang gawas guys. Dili na sa gawas lang manunggan. Masulong na arunggan. Pero dito dyan na siya kuhan. Tingog, ibuhos mo na. No, dito tayo tingog. Pero dito pa na nanganin ako. Dito na ako pag sa pagalingon na guys. Kaya ano. Pag-abot sa panahon, ikaray nga pa yung mag-allow at ikaray nga pa discourage. Kaya ano, sulod man ang speaker. Gusto na ko ng gawas lang. Yes! Open ka na. No, open na siya? Yeah. Di na lang ko ataman kay sulod mo yung speaker mga ano. Na. Dili pa na sa una patugyatan ko padalang akong malya. Oh, ay dili nga to. Una. Una po to sa una da. Una dito dagan sa kwan. Sa kumaki sa kwan. Recycle. Higita naman. Open daw. Open. Ano ko? Open daddy. Tara na. Bayar si Mami. Libat-libat siya. Nandito na ko pong soap palit guys kay lagi. Ikatos na ganyan guys pero gusto nyo din ba? No. Inani dako ito sa kuwat ng inani galit. Gusto magugugan ng colorful pesa niyo. Diba ay no, simple lang siya nga pagkakamura na pagka-bench. Ay ba't sa niyo o kapalo. Hilig na matagkalo guys. Yun na ni. Apa naman kaluan ni Mama? Kaya 3,000. Napogi kayo. Ano? Pero pogi kayo. Depende na sa kalo kung gusto niya mo. Ikaw na bangag ba? Simple lang. Pero mabawa na siya buwan. Mahal na kayo guys. 8,000. Mas ko sa ulo 7.5. Pati may mahalo guys na. Mahalo ni ambush. Pero pogi kayo. Yun lang ito. Color. Yun lang color na yun. Sipa. Ako, pinitaw pagtalo nun.
Guys, jadi mahal po. Ini post ano ba ni? Mahal ka po ni guys. Iba yung gacha. Gusto na ko kayo. Dudit kayo guys style. Mahal ba ini yung mga pagkakatalunan niyo? Jacket na parang keringkot. Keringkot na yata niya dari. Parang ka na di mabasa ba no? Ini siya. Ini pa, saka-saka kang bukid, climber ka. Daghang mga padre guys. Yo, sakto sa guys. Kubul kayo lupad siguro ka na ipagtuli mo. Ini pa basketball basketball guys to. Basketball. Ada pilih guys, keterangan kalau kan Baisur aja tuh, Baisur tahu kan kita ada lagi. Pilih B. Asa yung gusto? Kana? Saglanag kan? Nawala itong bluetooth ka dako no? No? Yun na ayan ba? Bili ba to? Oh, no? Nawala ito dito guys. Bluetooth ka dako ba? So, ito palit na guys. Kinangkuhan. Wala na yung problema ba? Okay. Bus ba lang yun eh? Ano? Sorry, bluetooth eh. Sorry, Risa. Oh, bus. Sorry, parang sorry. Makabalo sa pagkain tadi guys. Bus. Gimana bos pakai speaker guru. Coba deh saya. Sounds like this, you know. Kakabalo ka ba? Siguro ka na rin. Kudik kung gano'n na. Charging for the home speaker. Charger wearable home speaker. Charger lo. Nabi, ini dah Sony. Ito kung sa distansya niya. Ito. Problema ito kapasa. Yun
2,000 unit. 2.6. Kini kay pwede siya sa tubig. Wait. Pwede siya sa tubig no. Ba't lang? Saan ito pa? Ano mahal kay bang? Okay pa ka ni? Labas pa. Ito, concrete. Yes. Love you too. Yes. Yes. Ito siya nagkakita mo. Bluetooth mang dili. Ay, MP3 o tanawa. MP3. MP3 o. Bluetooth siya, di ba? Ikaw na yun. Kung dili siya Bluetooth. Okay siya microphone. Ay, microphone. Yan eh. Nata kung Bluetooth ba siya. Tayo alabay guys. Ito ano. No, dito siguro ni. Mahal ba yan, bang? Atang ko si Mang Gusing, bang, ha? 4,000 ba na siya? Di ba nakaingana? Paano yun? Dili. Lahi mo to. Dabi. Ako ko ba sa Bluetooth? Tawa daw, nabay Bluetooth. Tanawa daw, kita daw, nabay Bluetooth ako batang. Ako ko ba sa Bluetooth? Isa rin gamit. Karang, abot ko, di ba, disalo siya sa tubig, tanawa. Oo niya. Siyempre, Bluetooth siguro. Mahal ba yan, no? Sa Pasig. $2013 pa ba dito? Corporation. State. 2.2. Ay, mura lagi guys, oh. Ano nakapatang mo? 8 GB. Music player. Oh. Iya na. Iya na. Sorry tadi kita tadi stop tadi. Bluetooth tadi bukan untuk. Masih memory ini kurang kayak dulu itu kamu tahu 8 GB. GB. Satu stop tadi. Aktif banget kan. Kita dari stop.
Dili Bluetooth. Ah, sumimasen. KoれBluetooth. お値段ですか？ Bluetooth. こ Speaker ni. れスペックですか？ Bluetoothじゃない？ Bluetooth ですか？ Bluetooth です。そうですね。Bluetooth 対応してないかもしれませんね。うん。はい、すいません。はい、ありがとうございます。Wala pa siya kabalo guys. Bluetooth ba? Taka ito ko ba na? Tiyok ko. Isa kabalo. Oh. Kalau Bluetooth itu ada siya. Ano ba? Ini tawag Bluetooth 5.3. 5.3 siya. Sini. Demi yang brigade. 5.3. Ini. Uy, 1,000 pila ito niya. Sa Bluetooth niya. Mic. Sa Bluetooth niya. Pila. Makabalo ko lang Bluetooth. 5.3. Terastra na. 5.3 ha. Isa. Ini. Pero ribu-ribu gamit na guys, oh. Riba-riba. Ay, salo mo siya ko ano. Walkman. Digital music player. Sino kasabot no? Dito sa silalang no. Walkman. Bluetooth pa. 8 GB. Memory lagi ni. 8 GB. Ini wala man 8 GB oh. Ini daw. Kailangan ko niya sa Bluetooth. Para Bluetooth 5.3 ragapan. Five point three. Ini kailan eh. Bluetooth eh. Bluetooth 5 ramang ini oh. 5. Ini tak tahu kira berapa tahun lagi sih. Bluetooth. Ini ada kabutang. So, sabot dili na. Kita pada na. Kita kabalo anak. Kena Bluetooth kini kila ni. Bluetooth. Oh. Hello, Lacha. Wala ni. Bising. Kaya ng baratohon ako palitan lang. Kaya ng baratohon na lang. Ini. 5.3. Bluetooth 5.3. USB Type-C.
Ada ito? Kaya lagi. Ano man dia pa? Hindi na rin makada. Kaya gusto ko ini oh, kay Sony ba? Pero na siya kabalo kung Bluetooth ba? No? Kaya kung palitan ako ni. Okay, ayo Bi. Ayo Bi. Pwede na abrihan mo. Ano daw? Tanaw na to. Masa na daw ko. Ini ada bago ng Bluetooth. Di sa mukha. Ay. Okay. Muna na ba ni? Loh, pula na ba ng apig Bi? Muli na taron Bi? Tulog. Digital daw, music player. Digital music player gani. Iya. Ya, kini kay memory ba yan dito? Ano, 8 GB do. Ay, memory card lang na. Ha? Memory card lang na. Pero ano, salo mo sa sakuan? Kasi kung nagbutan na memory card yan, memory card yan. Nakahindi ako, memory card record na. Ano? Saan na siya? May memory card man. Wait, Kimi, bubok na na. 2 pieces na. Di presa di ba? Ang nakapatang design o Bluetooth o. Presa di ba? 14mm lang. 14mm man. Ito kalayo. 14. Ini tak dindot diba? Intel experience. Pwede ko rin tanawon ba? Pili dito ba? Patantay. Ay, search na nato ni. Isa di siya? Search na nato ni. Wala. Dito na ko. Dito na ko man. Okay. Yung bits na lang. No? Sa dakit sa kanda. Okay? Ay, ito? Nasa yung yun. Saksak lang. Sunod doon. Kasi saksak. Silipod. Lobat to. Ito ko ng suwang. Magawas ako na, ha? Mabayad mo? So, magawas ako na. Kaya ngayon ko na palit. Ha? Saan na? Nakakalbasa. Ayun. Magawas ako na, ha? Igan ko. Nindot lagi ni. Saan ni babae ni? Nindot to. Kinahan ko no. Di, babae ba ni? Babae ni o lalaki? Ano? Akin di ba ko? Magkasubi bang? Babae na pa lalaki? Ano daw? Pwede sex ko sorry. Pwede babae, pwede lalaki? Ikon na.
Lain yung pila makabaw. Pero, Ano dito siya no? Ito magputi ito na ba? Mababae na yun naman. Ang kasami, mayami. Ha? Nindot tak kayo kan? Kasatilan yung marag nailon yata. Mahal na mga pantalan to guys. Sa pasita. Magawas ako na. Magawas ako na. Ha? Magawas ako na guys. Gawas ako guys. Abi man ako kalimot ko. Abi na ako katunggan ba. Dara mo andar. Andar. Maabri lagi ya. Kalimot ko na. Naanad ko sa kwan. Kaamba. Uy, wala kisisilyo dari. May daw ito kong kape. Wala kisisilyo guys. May daw itong kape. Wala buga ito. Abi man ako kato guys. Sa tawagan niyo. Karena mau oper iya ba karena anak na kalimot kayak kuno kayak biru oper iya tapi data data saya udah kaitan kita akan nyerah relax lang. Vlogger rin ko guys. Kasi napachamba ko guys. Vlogger lang kami guys. Sila sama. Sila sama. Kurang berhenti.
guys. Oh. Pero kung kunong dako. Lugi kaya rin gamay. Oh, balik na guys. Kaya nakapalit na yung mga nakapalit na gamay dito sa what? Sa sorry? Second Street. No? No, Second Street to. Pero ano yung Second Street dito guys? Kaya Sa bidag ng tapay pa mo. bidrag na ta. Sige. Para doon lang po sa to ano? No? Oh, so pasir na guys kay oh, okay guys. Wala mas be. Bilin lang karon. Na dinala ko masulod sa bidrag no. Ay. Oh, ayun luwag bi. Sinabi guys na dapat ubat na dito kasi kung kahit charge sa power bank kay bike saan ako ibatang power bank dari sa bulsa di po ko kaabot gabi nabi naman power bank man maabot ba sa bulsa daw pero hindi lagi kaabot kaya bubo ang wire. Saksak naman. Saksak daw. Hindi siya kaabot guys no. Ay abot eh. Okay ka ayo guys. No, pasir na guys. Gimana ka mang? Okay na guys, ini natagpay guys. Okay guys. Ay, lapit na sa V-Drag. Ilan mo na bayaran man? 7,000? Ha? Ah, lagot ako. Ilan na bayaran na guys? 7,000. Ilan na sa Pinas to? Namarang ko na ng band. Pero ginibong ako ng drama na guys. Natulog na sa akin. Makaya lang ba? Pag-pahiga po. Kung mapalit yung nag ko. Sino ba daw? Kita lagi ka pag-pahiga. Guys. Medyo na traffic kami guys kaya nagkabang ko sa kailan solid siya pero okay na abang po guys enjoy guys baby guys clap your hands na guys kapot na okay guys ha? Dili makabiyaan ng bike yung tumba. Oh. Hangin guys. Hangin na guys. Ano kayo hangin man? Kapit siya sa guys, KFC guys no. Wala ko nisulot guys kay
Sila na lang kay kasing malaan taong tulisan. Joke lang guys. Yeah, sila na lang kita guys. Basta ako yung na lang sa gawas ko. Bantay ko ani guys. So, kipalit na mo kayo kasi napabaya sa dili mag mga apoy-apoy no. Kaya nabiruan na ng mga uwak guys. Ang mga uwak guys kaya manustik nila mga pagkaon. Lagi panggutom. Basta okay na ba ang vlog na ko kanina guys no. Ulat na lang ko sa ilaha guys. Kaya ano sila naman lang di ato dito para palitong pasalubong sa duha na mga mga kids nga nagbilin sa balay. Loy po kayo ito wala pasalubong. Kung daghang mo pagkaon dito guys sa balay guys. Basta labi mo dyan di balik ka nga na balik ka sa balay nga na pasalubong no. Balik kayo pasalubong mga anak dito. Lagi palitan dito silang mga sinina sa mga sa ilang mami guys. Medyo na sila guys. Anong bayad na? Bayad na mo? Bayad na mo na? Wala pa. Natulat lang sa kay ako din nagatulat ang pagkudre sa inyo kay nalagyan ito po mabuno katuot akong bunso na dito sulod KFC manadri guys KFC o McDo laboy ka kwadri guys ka Filipino food pagkaon sa mga Pinoy ba ito na yung mga lechon pero tingog tulad pa sila guys. May pa daw mga asawa guys kaya bisag dili ka ba lang maghinggo pero kusunada kayo mapalit mo hindi ka mapas mo lang buwan ka na niya hindi ka mapas mo guys mas mapas mo pa kung kayo kusunod ng tutog kayo ano naman ko mapalit guys naulo naman ko pinuha dyan yung istorya guys naulo ko lang karoon kayo nahimo akong vlogger no mapalit na siguro ko pero problema mapagbayad kabalir ako ba guys basta ko sanada ko palit ko pero kanang gutong guys ako rin ang tuson gaya pa sa akong partiyan yun naman malibog naman ko kaya palit ko magunahon na ako kung uli naman ko dito basta ka na nakaito mga recycle sa una kay magtugugol guys kikal kong mga alas 10 yata to dato ko sa tamtam ba ang mga RC cargo guys tugluan mo ko layo kayo guys may isa ka oras sa yata kapit may isa ka oras sa una to sa apartment kami so palit ko dito guys adto ko dito guys ba para lang kung ano gano'n akong tabtab tultulan bitan ako guys siyempre alas 10 pa ka sa buntag ni Gika no so wala pa kayo paniot to guys kaya alas 10 pa gud ka sa buntag mamahaw lang isa ganun duro kayo mamahaw to guys sa tinong nasunod akong masarugan guys sorry wala ko na mahaw ako plano nga magbaon ko wag ko nagbaon kay diretso na ko guys pag diretso na ko dito guys tulad dyan ako guys sobra dyan sa oras kaya hapit mo ha ito guys sige na lang add ko dito masaya mo add to dito mo kayo mapalit ano na sila guys dala ng manok chicken manok uy unsa na bi unsa na chicken manok asa butan ay ako rin dala na bi
Dili ba kuan wadwad? Di pala pala yung kanay kurong mas dito. Dili ba wadwad man? Masangit sa kod ba? May mga video dito ba? Di po kami mag-yung Dahil mga Hanap sila. Kung saan sila kung take up. Brazil? Say me. Say V. Pero V. V de V. Mga sila ko ano. Lingkod na sila lang. Lingkod. Ay, ano lang. Dili daw kaon. Ano daw. Ano lang. Ako sila ketchup. Kasi sila mga ketchup. Nakalingkod naman sila niya. Nag-translate siya. Ano lang daw. Wag yung parang kasi nabot. Yan na lang kapila ng translate niya. Ano na sa customer. Kita rin yun. Dili bang kuan bang? Yabo bang? Okay guys, balik na guys no. Ay sa kurobo. Tulog lang. Ina, udah na bang. Udah bang. Siya lang kung ano guys, kaya ako katuog guys. Sa agi. Tabok ta? Ikaw lang ko pa normal kayo, abang ko katuod bang. Hindi ko maswento diri man. Iba di kay ang kaluluag na relax. Uy, go bang. Go. Lahat kayo mong ligid bang no? Lahat kayo ligid nyo guys. Lahat nyo ng ilog, ligid nyo pa. Joke lang. Lahat kita yung ligid guys. Pagkidugin na pa na yung bike guys survive niya po ba yan? Ayaw na muna guys. Isabot nung kadaot. Gusto ayaw kayo para maayaw. Isabot nung kadaot. No, hinay ka madaga no. Gusto mo yan ang madaga kaya trisira ba? Ano, malag primera na lang. Ay, ganun siya tawag na. Trisira na lang. Ano na yung primera. Tabok na yung guys. Ano mo matirada guys? Palit kami KFC no? May KFC na rin. KFC, McDo, Jollibee wala. KFC lang. KFC. McDo wala. Wala dyan McDo. Ay McDo na. May McDo na rin. KFC, Jollibee may wala. Apat kung ano wala yung Jollibee dito guys. Jollibee. Tingnan lagi ko no, kaya wala yung Jollibee ba? Wala pa yung Jollibee din, dagkan siguro kayo mga apply din mga trabaho Jollibee guys. Ako no? Sikat na ka ng Jollibee no? Tingnan ako, pasagin yun guys no? Hindi ko pa? O no? Hindi no? Dapat mas good. Ito ako mag-mas na yung kumat kay sukad nga na yunani ko. Kapuncho ko guys. Nag-mas na ko guys. Pero malagi. Marami rin kay kahimta pagkapuncho ka kay ano. Hindi ka kagiginawa ba? Na bukato limot nila o basta mahugin na ako ang kuan problema sa taga-tuig ang tambal lagi daw anak guys muli daw ang Pinas
Siyempre, muna ang Pinas. So, dili ka kamunsyon. Pagbalik na po niyo mo, murag mabalik na po siya guys. Balik na po ang Japan. No? Lami kayo na lagi, muli lang ka ba para katakas ka ng kapunsyo. Oo. Muna istorya nila ha. Pero ako kabalo. Ewa ko katry nga niuli ko nga gusto ka strip yung gani kada tuig na yun sugat sa Pilbero hantod karon ibalik yun. Inana kasakyan naman oh. Inana ba ito ka kuya? Giko ano? Ay, sakit sa toy-toy. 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 Naligbog ito'y. Let's go bang. Let's go guys. Sweeto ka na kayo ng asawa dito ba? Mag, sweeto na kayo ka diri mag no? Tawad nung kisang Google. Manasig yung Google guys. Yun na dyan natultulan. Ako wala pa dyan. Sama tagabi lakaw-lakaw na. Abot, asan ako mapaabot. Asan ako maabot guys. Malayo yung rugong samot guys. Lagi. Ang sawa mo. Tawad kayo. Ayun na kayo bukuan ba? Libot-libot tuloy niya diri. Ito pala big dragon guys kaya may palikod. Sa Akyat Shack ba? Asa man? Daiso? Daiso siya dili. Apit ta? Mga asa repit? Apit ka dali, basig kan. Gato. Sticker ng carbon ba? Happy na ba ito sa karaoke? Ay, karaoke ka ito? Oo, kata-katahan ito na speaker ba? Ako ito sa gusto ng hapon, happy ng carbon. Ito na no? Kauban yung yung wifi guys. Hindi mo mapas mo guys. Pero palit ko siya. Palit. O ako yung makauban guys. Ha? Wala ko na dugog. Sa? Ano labyan na? Diretso na lang ta. Kalimot na ka. Diretso na lang ta. Next time na lang. Ay, di na ito street ito. Layo pa dyan guys.
Pwede ko baswito guys. Pila na ko diri ka bulan. Ay, sobra to, ina ko diri guys. Pwede ko baswito. Kanina ang asawa ba yung kan? Okay, magkuna-una dia guys sa ag suot. Mang, mura na siya kag taga diri, Mang. Ikaw ba, mura na kag taga diri? Sweeto na kay ka. Master na niyo ba? Lasing ko na? Kung sa to, rasa ligikan day? Ha? Dia namang bidrag no? Ano sa bidrag guys? Sebab video enjoy guys guys. So, ayo na bi. Kanta mana bi sigir na siya ron sigir. Partner pa yung nag-vlog. Mabayan ako partner sa vlog bi. Oh. Labidi la budai bi, labidi la budai, labida budai. Ano bi? Yo, di, bibi. Oh, bibi lang giraw. Giraw. Ah, bibi this time. Bibi this time din eh, ganda rin guys. Baby this time. Ah. Kanta ka ba? Ah. Loading. Loading yung signal, cellphone. Wala ko nag-cellphone. Live loading. Bidrag yun guys. Di na lang kung masulod man kay ang kini KFC. Kusikon yun yung uwak kay. May mga uwak din guys. Daghan sila guys. Di na lang kung masulod kay ano. Mga panimaho ng mga uwak guys. Ayaw. Ila yung di kaunod guys. Sibog to mang. Ah. Di na ako masulod ha kabulo ni Mami. Oh, yan, ganito mang. Magbata mang. Sila na guys. Ang masulod dito guys. Ako bumabay ko sa KFC. Kaya maunahan pa sa uwak ani guys. Ada akong logi. Oh, logi ah.
Pero mga banat ani guys, no? Sila na lang pag-usulod sa Vidrag kay dire lang ako na lang ang guard sa KFC. Kayo, may mga uwak dire guys. Dagad lang di siya guys. Dah, so gukod ba siguro di? Hindi. Dagad ba? Yawa na ako so kunsa. Kuyawa juga na guys, kalau dia magdagad-dagad. Dia lebih nagratulod kay ko. Pero sa una ba sa Toril? Sa Toril, sa Pinas, sa tambay ko na sa Toril, sa Dacobil. Lagi na curfew na dito guys. Daghan ko bigot mga barkada. Ano ba? Karo guys, sigit mga barkada nga na yung pulis kay kuha na gano'n, curfew. Di, dagan ba ito guys, kadala ampak ba? Kaya sakita sa konti guys, kinasangit dito sa bato guys. Igog dito sa bato. Kapag igog dito sa bato guys, dito na paksi na akong tiil. Ano ko, gano'n ako barkada na ko lang. Anga dito gano'n ako ba? Anga dito yun magkagaling kuhan nga. Di ba dito kuhan? Yung nasakyanan na ba service? Naratulog lagi. Iso na gano'n naratulog lagi kayo. Muna pa ka sa first sudagan. Medyo doon na lang din kayo sa mong balay. Concert na ba ito niya guys? Kaya trabaho naman po. No? Kung maka-license lang lagi bisag kinsa sa mga doha guys. Sa mga wife yung ako guys. Medyo ko bagkuhan ka ng sakyaran nga inana lang ang gagmay. Ito katong puti. Inana ng puti. Wala na kayo mga bayro nun ba? Pero guys, grabe. Yun nani, di ko bukuha yun nani. Yung ano, pila lang yung sulod na no? Isa, dua, tulo. Tulo yata na sa likod o duhara ba? Yung bayar kayo na. Kato, ang puti. Kalau masulod ng walong katao guys. Muna akong kuhaan. Muna ako license ha. Ako dyan. Muna license. Muna gamit kayo na diri. Pero kung uwak kan bata man ay. Pero na dyan ito yung sa uwak ko. Murag nakapanimaha sa mong KFC gipalit ba? Yun na to guys. Pero ka to murag. Abot ako marag sulod. Murag gamay naman. Basta kaya kanina mga natong mga porma guys kaya mga nagko. Kaya walo katao sulod walo siya. Mayat na siya. Walo siya pito. May nana. Okay na siya. Kaya mga anak. Tulo. Mga po na pag-isa, 4 na. So, 4 plus 2 ha. Ano na ba? Yung plus 2 pa yun. Kay triplets, 4 plates. Quadruplets. Dili guys, joke lang. Masadak ko yung sakyan ng kuhaan guys. Sa lutog 7. 8, 7. Marapag si Dals. Pero yung mga gagmay na sakyanan guys, pero sa niyo, okay rin siguro sa duhara ka kuhan. Mahatag sila ka, tigib yung isa. Narikara po siya. Ngayon na di, gamay lang anak. Duha. May marag duha ra sa likod na. Duha, tulo anak. Yun na, nagkagbay ba? Hindi na ako, marag duha lang. Ito isa sa front seat. Sa tulo tanan, di ba? Magdali naman mag-drive guys, no? So, automatic may entry, atras, isa na?
forward back lang ka. Ano di mo binibila, abante ka, abante po binibila, paatras ka, paatras pa binibila. Wala na iya segunda, tercera, ano ba? Matik. Ya. Parang ako dali rin kayo. Ang pagkutanan lang kay mahal ang license na sana yung pagkuha o di ka kapasar. Kinalan, kabalo juga. Sana pag stop ka. Pag go ni mo, go ka. Natanaw ka sa left and right in front and back. No. Side mirror, check ni mo. Na, tanaw mo, stop ka o wala siya guys, wala siya signal light, wala siya stop light, pero muhunong ka kay tungod siguro kanto, pero na nakabutang dito nga mabinor ka o mo-brake baka ay sana yung na guys basta na dito ka kuan sana amping kay lain banyak dari dalan guys aku tanaw sa dalan diri dilihawan ba dililapan ba ay dalan diri guys nga igo ra jud duha ina maglisod pa gani og pagsugat mo kinahanglan ay muhudog sa isa o nay bumidor para makalusot ang isa o makalusot pug ka so maglusot-lusot og duha ana na guys lagi napansin tinuod guys akong istorya nay dalan diri nga gabay lang ba? Gabay lang yung dalaw guys. Gabay yung dalan. Siya tawag ka ni. Kinahanglan ka, muhatag ka. Kuha sa dalan. Mugibwi ka. Dili kayo nga mulusot ka. Karang gitawag nga, gusto niyo mo mulusot ka. Kasarili ka ba, anak? Dili, anak. Yun, muhatag ka o siya may muhatag. Anak na guys. Kaya lisod mo kayo nga di ka hatagag dalan so bulusot ka dapat kabalo po kabutan o siya pagisig pailubay mo ba so advance ang imuhang nahuna guys no muna ako napanandriya kay siyempre kasakay tag sa mga service no sakay ta ni Bayayan yun ako diba ready ano ba mahinatagon ka o mapainom sa ano, mapailubod ano nadyo ka na guys kaya wala ka init ang ulo ay nila pag-drive kaya ano lagbit ka makita kang kaaway diba manay ano to yun natagak yan kung anong sa clubs ano bantayan na ni nanay di para sa Pinas to nga kanya-kanya rang diskarte para lang makalusot, di ba? Diri call ka diri sa tawag kami kada mahananaon ka diri guys. So mahananaon ka diri diskarte lang dito. Okay. Sama ta ka na mga pasulod. Siyempre kag may mga dalan na, diba? Yung mapasulod ka guys. Kag may dalan na guys. Dito yung kaisa guys, kita na ko nga dito pa sa apartment sa una man siyempre pasulod niya paliko sulod ka gamay aliko ano bulasot ang ligid dito guys sa kanal kanal mawag may bulasot lisod po siya lisod po siya kaya ano siyempre dako ito yung sakyanan siguro musulod itong 7 katao 7-8 ano so dako diba dili siya gabay na dito maglisod jud ko di kabalo dito kaya mag-uhat naman dito siya guys
Lisod yun eh, bago bata. No? Unang kinailan, ang imuhang pinahuna sa pagmaniho. Kailan, kabalo ka mo, maginay, kabalo ka mo pailog, paubos. Kaya kung kabalo na ka mo drive, di ba pwede nga masuki-sutoy na kada, easy na kayo niyo mo. Saka, di ka daot ang imuhang kinabuhi niya. Ilabi na yung pamilya may nakasakay sa mga. No? Huwag kang guys, isa na. Ate ko lang kayo guys. Pero lakaw pa siya, no? Wapay sa kutsugkod. Pero mas tigo lang ito, nakita na ko guys nga na ako sa medyo layo na ko gamay ba. Yan yung baho ko. Di tahod, di ko siya ba. Nakita pa siya kanina guys. Pero ka na kay drive pa guys, siguro kanina idara niyo, cinta siya kapit. Gabay mo siya, gabay ito. Cinta na siguro sa guys. Cinta si Tinta. Pero kano nyo guys, idara na dyan guys. Idara na dito. Mga tanan eh. Kung karas amin ako ang license rin. Kaya sa pagkakaroon, tagilid dyan. Bisan isa lang, no? Bisan isa lang yun sa mga may license. Ako na asawa kay murag din siya ratulun ba? Ako nga ratulun ba yung ano? Ito yung mga bike lang. Ratul ba mga gani? Bugay lang sila guys. Pilip kasi kiyobi dito lipstick ko ba? Awa guys eh. Nara ko diri sa gawas guys kay so ano naman yung KFC ani maunahan bisa uwak ka ni. Sikon na yun eh. Grabe po sa ona. Wala yung bikursunada sa ona eh. Pagtungtong ginaman nila, wala yung kursunada sa mga sa isa. Nga makuha yung license. Na sa mga nahuna nga. Kasi di may kapasar nga. Kuhan siya tawagan eh. Mahal. Ano ba? Nanagin rin mga bata guys. Nga nakakuha rin yung balay. At sa katong pa pinagkuha ng balay guys. Nag-arkila pa bi. Kana dyan ko nga may panagkuha ta sa ona. Kaya karon na siguro may license ron sa basta kami panduha na yung license. Yan nga dito eh. Pero wala na tayo mahimo guys kaya ano. Walahin naman. Na ng mga anak guys na tagkarang mga mayroon nun. Ito. Balay palandaan. Diba? Napay yung mga billing na mo. Pero wala yung problema na guys kung saan na yung trabaho. Ilabay na nagko na inyong mga anak na mga nanoon sa ginikanan. Siyempre, hindi nyo na sila magkatanaw sa inyo. Yung bike na po siya. Kurog na siya. Himsog pa rin guys. Bike po siya. Siguro sakyan na ni sports car di ba? Wala niya gidala. Sports car. Sakyan na niya. Yung brugdugay ba sila guys? Napag yung uman rin guys. Kaya bisa na yung sakyanan. Bike lang. Kaya exercise ba? Basta na ako. Huwag na ako sakyanan. Bike sakyanan ko, bike sakyanan, dili lang puro sakyanan. Yung exercise mo siyang lawas na. Kaya kung mag-ulan, sakyanan ka diya. Kaya pag di mag-ulan, gengki kayo ka, kung kondisyon kayo lawas, gengki. Bike ka na eh. Bike na pag ka diya.
Kaya di ka mag-bike, loya ka. Kaya bike na pa rin siya. Ano yung motor niya? Big bike motor niya ba? Hindi, pero mura dancer. Di ba? Kalo, jacket, hip-hop, pantalon, sapatos, Adidas. Bike, branded. Matik pala yun, Honda eh. Di ba kabalo ito guys, dito ako ito kaya guys. Honda, matik lagi, di ba? Matik na na. Akin na pagkapogi ang dating. Mga sakyan na no. Mura Vietnam yata. O Mongol Jin. Or Japan, ba't na ako kabalo? Mura po siya ka ng Vietnam. Medyo dogay sila guys. Apason ka na ako guys. Pero ang KFC lagi guys. Basil pusikan lagi di sa uwak ni. Sa ano lang. Dito kakaon na ni. Mauna pa man. Sa nalupad. Abi na uwak. Mauna na sa uwak ni guys. Okay. Hubot ba yun sila ha. Pagpadiin ba yun ang uwak guys. Ano mo. Patong na sa mga bike. Patong na sa mga bike. Tapos pusikan na sa lupid. Buslot lagi ni. Pag-bike ko sa guys. Orang bibir sa kon ba Octo Machine. Orang bibir sa Octo Machine guys. Segara deh guys nga kuan guys kana may nana nga sakyanan kana gagmay lang gud. Kuan na guys pag service sa trabaho. Pag grocery. Napon na sila uban. Ang uban po na guys. Napon sila service nga dagko po pang sorry paglaag pang pamilya ba. Pang pamilya at pang ba daghan mga anak. Ano na yung mga dagko nga sakyanan. Tapos ano kino dinisulod diri kana di na ba ko na nakaitom. Hindi kini dinisulod kini. Ina na gusto guys. Ano na ba? Dili pang kasapa, dili ka wag mama ba. Dili pang sarili ba ang kuan. Nahuna ni mo pamilya o dahil gusto mo sakay nga nasa laag. Ano ba? Ano na gusto guys. Kuan lagi license lagi. Yung buko ko anak. Ang anak tulo na magkabok. Yung madungagan ng isa di upat na. Yung madungagan pa yung duha. Pila na unom na. So walo bitanan. Pag walo bitanan, isa sa transit. 7 sa likod. So pag bakante dito sa unahan. Wala ng gitarang. Kami naka-plaster dito rin kayo doon. Ito na ba ito yung nag-parking doon sa unahan. Dugay ba sila guys? Wala yung pag walang tigil ang buwan sa aking pag-iisip. Dugay gid sila guys. Palit ito eh. Ini kese na nyo ka doon. Tawad di sa kani kayo diba? Isi naman. Tugnaw guys. Tugnaw guys. Tugnaw. Ang asawa rin guys kaya wala pa tarong trabaho kay sa sadlayan ito sa itong niagi. Nabi sa ginani yung kinisulod guys o. Yung na lang kadagko ba? O ka na. Pinasulod na. Diba? Drive siya guys yung napayag kayo. Si katawa ng drive ba? Si katawa ng drive. Pero na siya katawag.
Masih pa di siya makita na siya katawa. Pero, drive siya ng malipayon. Enjoy na kayo mag-drive guys. Ana lang siya katawag pero kahit naka-airpod siya. Mantag ra. Uwak yun Medyo nagpalibak ang uwak guys Tara, isa ka buko. Kana nakapanimaho na ng uwakan na ba? Sa KFC maron ko. KFC maron baho aron. Doon na ilang namay sa katao ito titindog. Kasi mga tinagbantay. Hadlock sila guys. Asa naman? Wala na. Tago na to. Ay, butak na sila guys. Butak. Dita mo ka na. Sports car nga gabay. Pugi-pugi pa ito ba? Gabay kayo. Trabaho na parang mga guys. Ganda uwak sa ubos na guys Turo, kita nyo guys. Sa ubos ba? Murag nasa kontro. Kapanimaho na sila pa. Ilan kayo. Murag makabalo dyan kong drive guys kung lang yun ba kung sunada katisting drive ba ako na drive katungkuhan lang RC car sa trabaho kaya nag-practice pag lipto so medyo nakabalo-balo na pag lipto kamay puro clip salsa pa taas pa baba pag atras mo pero kanala lagi pag amping lagi importante yun ang amping guys huwag kayo amping lagi sigurado yun 100% ka makakal ka naano na sila guys malagdagan lagi palit so ang pagdala niyo ron bata basta ka bata okay. Bato pa ito. May napapahigot. Ay, may higot. Natabunan. Butan to be. Kabalo siya? Balo ka be? Yung bibiyo subod ba? Ano na pa yung brag fish ba? Brag fish ang subod na dagat. Kaya may kibisog ka na. Kini lagi magipalit. Ay, pipili na siya. Sigo na siya ha. Ano size? Tiga ko berduga naman. Udah ganig tao dahil. Ito bro. Asin na guys. Kay murag lamin naman ka og chicken manok. Lamin naman ka og chicken manok guys. Pasin na guys ha. Ay, ako. Biyaan mo ko. Biyaan ko eh. Naguna-una na. Wala. Come on guys. Dire man may ato man. Kataginan ako sa kiyumi nga. Daplin ba? Daplin yan. Daplin sa tabok sa pikas na sakyanan. Dire may ato. Dapita. Mana gini kusog yung bike mo, no? Mana ni kusog mo, mang? Paayo na nato namang, sunod mang. Natay kwarta man, ha? Pero tinag-inaya ba? No? Hinay na kayo budagan. Kuwara na ba? Tresira ra, wala na ikuan, permira, no? Giayon ta na to, pero nadaot man. Dugay-dugay na pa na ba, no? No? Pila na katuig na, mang? Pat?
5? Grabe itong nawa sa hangin mga eh. Pero doon na lang guys. No? Doon na lang bisa unahan lang guys. Oh, dire naman na nagpalit no. Nag-inom kape no. Ay tubig lang no. Ano mo balay na guys. Ay thank you. Safe kita. Abot na sa balay bi. May gani wala nila kamatong balay no. Abot na sa balay no. Wag siguro sila dinaog no. Ako itong lignan nga kaon na. Nasa pili siya. Gula man. Ay, wa ba na ilak? Ay, ilak mo na. Ah, susiyo. Susiyo. Ah, susi. Pislita to ha, nyaman. Pislita sa. Oh. Game susi. Ikaw na ka? Ikaw ano siya? Ay. Lungag ka mayo me, napay kanon. Bakit kanon? Bakit kanon? Ano, gabit kayo di guys. Ha? Ah, dito na. Sira na. I-close na be. Bueno, gamit kayo di siya ko guys. Kini na kayo higot-higot guys. Kaya ano. Wala kayo higot-higot guys. Problema kayo guys. Problema kayo guys. Kung higot-higot guys. Kaya naman. Nasa ito. Wala mo itong padlock. Ano. Ano sa ni? Aku batu. Ini. Terus. Ini cry. Tuh. Nah, terus yang telah ano. Hey, thank you. Abot lagi nih guys. Bisa. Kay guys, kay. Hah? Di, ko sa direte sa nanti. Dagan na. Saban. Bukan tadi. Ate, abrete. Bentuk ni. Dogo na ako na kanon. Bentuk ni. Bebe, nyara. Bugat? Ya. Bentuk ni. Oh. Oh. Excited na ka ni? Excited na sa guys. Arate ho. Dala niya te ho. Diyan na, iklagin na. Ayaw. Kabalo na. Kaya nagpilya di o kabalo ba na? Kuwan daddy. Kanay. Lipstick na. Sophia the first na. Ayaw. Ay, sumugat eh. Sophia the first. Isa ba abrete? Sophia the first. Sophia the first. Bang, kuwan lang gabi. Nabi na ito kunting tiga. Ayaw, ti. Aman. Kunting ba? Pero. Uy. Ay, nag-sakit kayo. Ano? Uy. Ayan, nato ni guys. Paano na po ni guys? Diyan tawagan. Bang, si Bolan ba rin bang? Sige.
Be. Ibi. Nice lagi na. Loh! Ay! Wow! Ay, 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 ay! Iya dapat lagi na ate daw. Loh! Wow! Ay! Loh, wow! Loh, wow, uy! Nice lagi. Ate daw. Ate daw. Ala, girl, tutik. Ala, girl, tutik din. Ala, girl, tutik. Isa lang sa'yo, tutip. Gamay mo kayo na ay. Yeah, hindi pa, baby. Kasi, yun yan, look. Oh, guys. Yung gipili, guys. Oh, yung gipili, guys. Isa. Dali lang. Wala na. Daw, halian. Ay, Guys. Ay, wala yung last review. Isa. Wala sa'yo last review. yung ate, open. Kaya mo. Alin. Okay? Ano di ba? Wala kayo last review. Ay, so sa napit. Sama. Wala din yung glass, ma'am. Nice lagi ni. Ang kita. Nara, isa. Ito mati. Ako daw. Nara. Ah. Okay? Nice lagi ni. Baby lagi na. Baby ka. Ah. Yan ang ay, ikaw na may yan na. Ang pigi, ha? Ha? Oh. Ako? Be, ang pigi, be, ha? Be, abunay ni, be. Ako may. Abunay ni, ha? Ang pigi, ha? Kaya abunay ni, oh. Ano ni mo, lito ka kusog. Abunay ni, dapat hindi lang, ano lang. Break mo ni siya, oh. Mani, break. Oh. Break ka dito, oh. Ha? Ang pigi ni, be, ha? Ala, din, din. Saka ano mo, be? Okay. Paano naman? Paano naman? Wala na dito? Wala na dyan?